Maniud to tanin nyo diha. Muni tinuod na taga bukid. Di mo kabasta mailhan man na yung taga bukid kay kung maglingkod sa bangko, naglingkod na gani ipatong pag inantiil o. Muni pure yung taga bukid. Mga pid ay tanin nyo po do. Akong paniud to na ako'y kape. Alas 12:20 na. Alas 12:20 na niya. Dihara ni mo maila ang kuan, ang tao na dili kay adik sa kape ba. Mo gid tinuod na pamainit kay init kay panahon, minom pag init. Di perting inita. Huwag sa nagpatungod sa kalayo. Vlogs oh. Kani akong kape, parisan sus daghan kay bulad ang taga bukid oh. Perting paiga pag yun. Ni, parat. Lipay na kay miyan ng taga bukid na iparat. Muna kalipayan Inday Vlog. Ang kakuan pag yun sa taga bukid. Meron din mo taga bukid kay nagkutsara na gani. Ipadakin gid ang kutsara kay magkinamot. Kinsa nakarelate gan taga bukid. Kini among bulad isa ka plato, gihurot og sugba. Tiod-tioro ni pirmi ingan ani ning taga bukid. Isok-sok man ni atop. Sabi na ato sa bukid bas payag, isok-sok na sa atop.